Talisay City Police miomol og quick response team aron mo'y mutubag dayon kung adunay mga alarma sa dakbayan. Si Chona Carion sa exclusive report. Armado sa long ug short firearms ug aduna pagisulob nga Kevlar helmet, sila ang special trained nga mga pulis sa dakbayan nga milangkob sa quick response team. Sakay silang motorsiklo, ilang libuton ang dakbayan ilabi na sa mga dapit nga giilang business hubs. Sila usab ang unang moresponde kun adunay mga alarma sa pagpanulis ug ubang krimen. Mato di Police Major Orlando Carag Jr. ang hepe sa dakbayan sa Talisay nga niadtong miaging semana nakadawat siya og reklamo sa sunod-sunod nga pagpanulis. Hinungdan nga iyang giumol ang quick response team. Is to improve the response time and yung visibility, improve police visibility especially sa commercial hubs of Talisay, specifically in the areas of Bulacau, Tabunok, and Lawaan. 8 ka mga pulis ang milangkob sa QRT ug mao'y magpuli-puli og roving sa nagkalain-laing dapit ilabi na sa crime-prone areas. Because if we are just be contented dun sa four-wheel vehicle na dispatch team ko, alam naman yung traffic. Unlike the QRT, they are using motorcycles. So, mabilis lang sila. Sa pagkakaroon ang Talisay City Police Station, aduna nay 125 ka mga pulis. Ubani Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.